2,000 pesos gigisi-gisi sa mag-inahan nga iro. Ang duha ka mga Siberian Huskies gipanag-iya nila ni Dr. Richie ug Arlene Martinez nga taga Lapu-Lapu City. Sa Facebook post ni Doc Martinez, nagkatag ang nakunis-kunis na nga tag 1,000 pesos. Lagi kay mga inosente man ang mga iro, mura raw sab ug wala ray nahitabo. Apan makapahimuot kining video nga gikasab-an ang mga iro aron isip kuno disiplina. Colonel, diyon saan ang kwarta? Ha? Doon sa ano, Colonel? Yung marka yung gigisi ng kwarta, ha? Patay ito yung dami. Ibaligya na lang katikaw. Sukusun na yung pangkit-kit. Tama na! Yun sa ano? Huwag kang kaon ha, huwag kang kaon. Huwag kang kaon. Sige pa kanon nun.